Nang hinaot si Bukal Andre Red Duterte nga mausab ang huna-huna sa iyang uyuan nga si Presidente Rodrigo Duterte ug tugutan na ang Sugbo nga mupatuman sa kaugalingon niini nga pamaagi sa mga ROFs ug OFWs nga mga bot dinhi. Si John Fredson Granada alang sa dugang detalye. Dili mahimo nga ikumpara ang sitwasyon sa laing dapit sa nasud ug ang probinsya sa Sugbo sa pagdumala sa mga kaso sa COVID-19. Mao kini ang gitataw ni Bukal Red Duterte nga unta ikonsidera ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ang iyang desisyon nga usalang ka pulisiya ang angayan sundon sa tibuok nasud. Apan matod sa pag-umangkon sa presidente nga board member sa 5th distrito dinhi sa Sugbo, dili kini angayan kay lain-lain ang sitwasyon o kahimtang sa matag probinsya. I hope that the President will realize that a whole nation approach or one policy for the entire country for us will not work. Nagkanayon usab si Bukal Duterte nga sa mga probinsya, daan nagyudlagyo ang mga panimalay itandi sa mga komunidad sa urban areas sama sa dagkong mga syudad sa Manila. Here, we don't think that you should compare apples to oranges. No, we have also to consider population density. You cannot compare a barangay in Tondo or barangay in Camotes, where houses are already practicing social distancing. No, take into account what's happening on the ground, what's happening in the provinces, and to take account the differences between urban and rural areas. Human sa special session nga gitambungan sa mga opisyalis sa IATF nga gipanguluhan nila ni Health Secretary Francisco Duque III kinsa mao'y chairman sa IATF o Cabinet Secretary Carlo Nograles nga co-chair usab sa IATF nang hinaot ang Hunta Probinsyal nga unta ablihan ang panghuna-huna sa mga miyembro sa IATF kay tataw nga maayo pagkadumala sa Sugbo ang mga kaso sa COVID dinhi. The Governor, together with the Vice Governor and kami mga board members, we believe that whatever is best for Cebu is what we will follow. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.